fellowship. Okay? Hey, amen! Okay, ready na ba sa pulong sa Ginoo? Dala sa pulong sa Ginoo ison. Usa ka network pastor, a father of two, kay padulungan naman ang iyang ikaduha nga anak, is a blessing. And a businessman, let us all welcome Pastor Sergio Mendoza. Hallelujah. Nindot kayo mga igsoon nga ato ang kinabuhi nakakakanunay sa presensya sa Ginoo. So this time I know ready na ta sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Are you excited? Are you ready? Thank you, Lord. Hallelujah. Okay. Now, I know wala mo kay nalilong sa tuwa, wala natago, especially in our time today, nakakita sa krisis. Amen? Na ay pandemic, na ay problema, nagyatubang, dili lang sa Pilipinas, dili lang sa Pagadian, dili lang sa usa ka lugar, kundi tibuok kalibutan. Tama? No, na ay problema na ito gyatubang. Wala natago na ito. No? Kapanuta sa akong pagsulay. No? Pero in times like this, mga igsoon, what we really need is the Word of God. Ang pinakakinahanglan na ito, especially sa atong time karon, no, dili lalim ang gagian sa atong mga kaigsuonan, mga tao sa gawas, bisan mga negosyo, mga kailanganing kanang area sa komunidad, mga igsoon, agi o problema. Pero I want you to understand, karong gabi una, what we really need is the Word of God. Nga mao'y mag-encourage na to. Amen? Makapa-encourage pa na to ang pulong sa Ginoo. No? Katulong ka nga kanunay ginaistorya ni Pastor maka-enlighten na to. Amen? No? Usa pa man, maka-empower. O makapaligpon, makapadasig sa matag usa na to. Hallelujah. Thank you, Lord. So, before na ko pasahon ang versikulo na to, karong gabi una mga igsoon, mag-ampo sa atin, let's pray. Hallelujah. Father, we thank you, Lord God. Salamat kayo, Diyos, sa imong presensya sa among kaliwatan. We thank you, Lord, that you are right here with us sa uban namo. Tuguti, Ginoong Diyos, sa imong pulong, pagministeryo sa matag usa kanamo, Ginoo. Kung doon na may mga pagkinahanglan, Ginoo, sa among kasing-kasing, Lord, nagtuo ko, O Diyos, sa imong pulong, magtagbo, yun niini, Ginoo. Salamat kay Lord, your word, Ginoo, karong gabi una, Lord, mag-istorya sa matag usa kanamo, O Diyos. You can feel, Ginoo, your power, Lord, na mao'y maghinlo, Ginoo, sa among kasing-kasing sa among kinabuhi. Salamat sa imong pulong, salamat, Lord God, sa imong presensya, karong gabi una, sa lain mag-imungalan, salamat sa pag-andam sa among matag igulungo, tagunahuna, o kasing-kasing karong gabi una. And we're ready, Lord God, to receive your word, Lord, tonight. We honor you and we worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kung doon na kay Bible na igsoon, open your Bible sa Exodus chapter 14. Versikulo 5 at sa 18. 5 to 18. Medyo taas-taas din. Pero tuguti lang mo, magbasa ani mga igsoon. Exodus 14, 5 to 18. Okay. Sa diha, ang hari sa Ehipto, gisuginglan, nga nalakaw na ang mga Israelita, na usap ang nahunan niya ug sa iyang mga opisyal bahid sa mga Israelita. Mayroon sila, nga anong ibuhian taman ang mga Israelita? Wala na inoon kita'y mga ulipon. Busa, giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat o ang iyang mga sundalo, gidala niya ang 600 sa labing maayong karwahe o ang upang pang mga karwahe na gidumala sa mga opisyal. Gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari o gigugod niya ang mga Israelita na mahisugong namiya. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe migukod kanila ug hiapsa nila ang mga Israelita sa ilang gikampuhan
daplin sa dagat nga pula. Duol sa Pihahirot og sa Baal Sipon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Mingon sila kang Moses, wala ba'y kalubngan kanamo didto sa Ehipto, nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga awaaw, aron lamang mamatay. Tanawag unsay among gidangatan tungod sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini. Giingnan kanamo pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. Miingon si Moses sa katawhan, ayaw kamo kahadlok. Amen. Pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Hallelujah. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moses, nganong nagpakitabang man ka kanako? Papadayon na ang mga Israelita sa unahan, iisa ang imong sungkod, ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malang nga yuta. Pagahion ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukdon ang mga Israelita. Sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto. Sa tanan niyang kasundaluhan sa mga magkakarwahe o sa iyang mga magkakabayo, sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Ato ko nung palakpakag kusog ang Ginoo igsoon. Hallelujah. Ang title sa ako sa mensahe sa pulong sa Ginoo karong gabi una mga igsoon, usa ka pangutana. Okay? The title sa message sa pulong sa Ginoo is there anything too hard for the Lord? Naabay lisod sa Ginoo? Hello? Muna ato ang pangutana, muna ang uluhan sa atong mensahe karon ug tubago na to na inya mga igsoon. Hallelujah. Now, kung imong tan-awon ang nahitabo sa kinabuhi ni Moses, kauban ang mga katawhan sa Ginoo, naa sila sa usa ka sitwasyon. They were in a situation sa ilang kinabuhi nga wala na sila'y kadaganan. Hello? There's no way to go. Wala na sila'y maadtuan, wala na sila'y malakwan, madaganan, no? And they were trapped, no? Napuno sila sa kahadlok, nagbagulbol sila kang Moses. Siguro inig pagtan-aw nila mga igsoon, nagkaduol na ang mga Ehiptohanon, nibati sila og gilabihan nga kahadlok. Kaya wala naman gid sila madtuan na mga matay na gid daan eh. Last na gid nato. No? Mao na gid natong time, katapusan na gid nato. So, nimbati sila og kahadlok mga igsoon. Nangahadlok sila, nagbagulbol. Sometimes, ingon ana ato ang kinabuhi. Sometimes naka-experience ta, nakasinati ta, dili maayo sa ato ang kinabuhi. Sa pamilya, na siguro kagubot, sa trabaho, na siguro dili maayo nga nahitabo sa imuhang kinabuhi. There's no way to go. Na-trap bakaha ka, no, sa sala, sa bisyo. Murag ang mga butang imposible sa imuhang kinabuhi. Ang mga butang murag dili nimo kaya, murag wa kay mahimo. Oh? Murag dili nimo kaya ang problema. Murara na igsoon. Amen? Kaya ang tinuod nga gingon sa pulong sa Ginoo, Philippians chapter 4 verse 13. For I can do everything through Christ who gives me strength. Makahimo ta sa tanang butang mga igsoon, dili pinaagi nato, kundi ang gingon sa pulong sa Ginoo, you can do all things, pinaagi kang Kristo nga naghatag nato og kusog. Amen. Napasalain nga version mga igsoon, I can do
all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. Now, sa problema sa kalibutan, daghag na apektaran. Amen? Siguro usa ka sa naapektaran, nawadaan siguro kag trabaho, o imuhang negosyo, murag namingaw siguro. Wala siguro'y kanang daghan nga ming abot, no, nga mga kliyente, mga customer ba kaha, naapektaran. Sa dihang dito ko sa Cagayan last week mga igsoon, nakita na ko ang epekto. Kay sa Ayala, pagsulod na ko sa Ayala, daghan may ginagtawo. Okay, mo manay pinakauna gid kung gikan ka murag naagi sa sentro ba. Kasagara daghan jud kay nagtawo pero nakaadto ko mga igsoon. Almost katunga sa mga stalls na sulod sa Ayala close. Naay mga tarpaulin nga gipangtabuna na, naay mga palitana nato didto nga wala na didto. Tingala na kaasa na naabot. Dunay epekto mga igsoon. Dili lalim ang nahitabo. Nawadag mga trabaho, no, nalugi, napay sakit mga igsoon nga dili basta-basta. Pwede nga bisan wala kay gibati, no, positive. No? Bisag walay gibati pero positive. Matod pa nila, the most negative word sa 2020 is the word positive. Hello? Okay, kung pagtanaw sa result, positive. Negative kayo mga igsoon. Hello? The most negative word sa 2020 is the word positive. Muna nga dili lalim mga igsoon. Doon ay mga sirkumstansya, kalisod sa kinabuhi, pagkinahanglan. Pero remember, God is going to show His power in our midst mga igsoon. I-display sa Ginoo ang iyang gahom. Sama sa iyang gibuhat sa mga Israelites. Gi-display sa Ginoo, gipakita sa Ginoo, gi-show sa Ginoo ang iyahang gahom. Amen? Hallelujah. Now, lisod ilang sitwasyon. Nagkaduol na ang mga Ehiptohanon, pero sa dihang giisa ni Moses iyang sungkod ug iyang kamot, gipakita sa Ginoo ang iyahang gahom. Amen? Kung si Moses lang, dili na niya mahimo. Hello? Kung si Moses lang, dili na niya kaya mga igsoon. Ang diha sa Ginoo, walay butang nga dili kaya buhaton sa Ginoo. Matthew chapter 19 verse 26. Dili gayud kini mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios ang tanan. Hallelujah. Walay butang nga dili kaya sa Ginoo. Na-notice na ko ba? Na-notice na ko mga igsoon, nga sa dihang giisa ni Moses ang iyang kamot, ang sinahitabo, natunga ang dagat, og nakatabok sila, no? Dunay milagro nga gibuhat sa Ginoo, nakatabok sila, gitagaan sila og kadaugan sa Ginoo. Kabalo ba ka, there's power sa dihang atong ipataas ang atong mga kamot diha sa presensya sa Ginoo. Hello? Sa dihang atong ituboy ang atong kamot sa presensya sa Ginoo, dunay gahom diha mga igsoon, dunay kadaugan ihatag ang Ginoo. Panahon sa pagsimba, lifting our hands is a sign of surrender at tubangan sa Ginoo. Muna nga gidasig ta mo mga igsoon, dili ta magduwa-duwa pagpataas sa atong kamot sa dihang musimba ta sa Ginoo. Because there's victory sa dihang atong ipataas sa atong duha ka kamot diha sa presensya sa Ginoo. It's a sign of surrender. Kana bitaw mga kriminal, inigdakop ana nila, kung mupataas na gay sila sa ilahang kamot, unsay but pasabot ana, surrender na. No, wala na din ako, wala na ko'y mahimo. No, di pataas ako ang kamot. So inana po diha sa Ginoo mga igsoon. There's power sa dihang atong ipataas ang atong kamot. Sa Exodus 17:10 to 11, busa nakigira si Josue sa mga Amalekanhon, sumala sa gisugo ni Moses. Samtang si Moses, Aaron o Hur, mitunga sa bungtod, kung ibayaw ni Moses ang iyang kamot, mudaog ang mga Israelenhon. Apan kung ipaubos niya ang iyang kamot, mudaog ang Amalekanhon. See, kung atong makita,
dunay gahom sa dihang atong ipataas ang atong duha kamot sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Sometimes, bation man tag kaluya sa atong kinabuhi, pero natural na sa mga igsoon. Ang dili natural sa ato nga mga Kristohanon kanang mo-surrender ka sa pag-alagad sa Ginoo. Dili na natural. Amen? Mubati man gyud taog kaluya, mubati taog no naay mga panahon nga maluya ta. Oh, natural na, pero ang dili natural sa mga Kristohanon kanang mubiya sa Ginoo, kanang mo-surrender sa iyang pagtuo diha sa Ginoo. Hallelujah. Remember, God, kung sa imuhang kinabuhi nakita nimo murag wala na jay way, remember God will make a way when there seems to be no way. Ito ko nung palakpakan ug kusog ang Ginoo ana. Hallelujah. Ang mga butang nga dili mahimo nato, mahimo sa Ginoo. Luke 18:27. Lucas 18:27. Ganahan kay kuani nga bersikulo mga igsoon. Luke 18:27. What is impossible with man is possible with God. Kung unsay mga butang nga imposible sa tawo, posible atubangan sa Ginoo. Sa contemporary version, Jesus replied, "There are some things that people cannot do, but God can do anything." Kung kita-kita ra wala gitay mahimo, pero pag ang Ginoo na gani mulihok mga igsoon, walay butang nga dili kaya himuon sa Ginoo. Hallelujah. Now, what makes the impossible possible? I would like to share 3 points. No, karong gabi una. What makes the impossible possible? Ngano man nga ang mga butang imposible, mahimo mang posible sa Ginoo. Okay? Number 1. Ngano man ang mga butang imposible, mahimo mang posible sa Ginoo. Number 1, God has no limitations. Walay limit diha sa Ginoo. Amen? Sa Psalm 147 verse 5, "Great is our Lord and abundant in power. His understanding is beyond measure." Bot pasabot diha sa Ginoo, God has no limitation. Amen? He has unlimited and absolute power and ability mga igsoon. Kung moingon ganitag absolute, it's pure and perfect. Inana ang Ginoo. God has no limitations. In other words, He is boundless, endless, walay katapusan, immeasurable, infinite, limitless. Mauna ang atong Dios mga igsoon. That is why what makes the impossible possible, tungod kay ang Ginoo is unlimited. Hallelujah. Thank you, Lord. Kana bitaw unlimited call and text. Kasulay naman ta ana no. Mubuto na lang na imong cellphone, di pa na mahurot imong load, maka-text gyapon ka, makatawag kay unlimited good. Di ba? No? Muinit na lang na imong cellphone og tinawag og tinext, di gina mahurot imong load. Inana ang unlimited. Inana si Lord. God has no limitations. Hallelujah. Unlimited resources sa Ginoo. Isaiah 40 verse 28. Thank you, Lord. Isaiah 40 versikulo 28. Wala ba kamo masayod o makadungog nga ang Ginoo mao ang walay katapusan nga Dios nga nagbuhat sa tibuok kalibutan. Amen? Dili siya bation og kakapoy o maluya, kanindot sa Ginoo igsoon, og walay makatungkad sa iyang huna-huna. In other words, God has no limitations. There is nothing that He cannot do. Walay butang nga dili kaya buhaton sa Ginoo may igsoon. Na siguro kay giatubang nga mga problema kaya na usbon sa Ginoo.
there is no sickness that He cannot heal. Amen? Sa kunsa man imuhang gibati, kaya kay na ayuhon sa Ginoo. This pila ka mga simana mga igsoon na ako'y na-experience nga anang dili maayo no nga gibati sa ko ang lawas mga 2 weeks nagsigi og kana bang labad akong ulo sige og sakit pero kabalo ka mga igsoon say daghan na kay gi-inject ang yawa sa ko ang hunahuna no daghan na kay istorya ang yawa pero kabalo ka wala na ko sa gipaminaw ang akong gipaminaw kung unsay gisaad sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kanunay nako gipahinumduman ang akong kaugalingon no sa pulong sa Ginoo nga pinaagi sa iyang mga labod na ayo ko. Amen. Diha sa Ginoo walay butang nga imposible. Muna nga kung unsa man imong giagian nagkalain-lain man ta og area sa ato ang kinabuhi, lain-laing tag mga kasinatian, lain-laing tag mga experiences, mga sirkumstansya, pero usa lang ang akong maistorya ninyo mga igsoon. Walay butang nga dili kaya buhaton sa Ginoo. Ang tanang butang kaya sa Ginoo mga igsoon. Usay tan-aw nato sa ato ang limitado nga una-una. Kay kita man mga tao limited ta. Amen. Di ta preya sa Ginoo. Limited ta, limitado atong una-una, limitado atong kusog, no? Pero unsay gingon sa Bible, what is impossible? May mga butang sa atong kinabuhi nga imposible kay nato mahimo, no? Dili nato mahimo, imposible. Pero what is impossible with man is possible with God. Hallelujah. Now, walay pagkinahanglan nga dili niya kaya tagbuon. Amen. No, natay mga pagkinahanglan pero kaya tagbuon sa Ginoo. Unsa man imong pagkinahanglan, provision, kinahanglan siguro kag healing, kinahanglan siguro kag restoration, kinahanglan siguro kag deliverance, kinahanglan siguro ka og kanang forgiveness. Kaya na buhaton sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Duol ta sa Ginoo. Amen. Our God is an unlimited God. Hallelujah. Amen. Unsa ti number 1? What makes the impossible possible? God has no limitations. Number 2, what makes the impossible possible? Number 2, God doesn't do anything normal. Hello? Kasagara sa mga buhaton sa Ginoo, dili normal. So may Bisaya sa normal. Kanang dili kasarangan. No? Dili kasarangan ang kasagara nga buhaton sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 1 verse 25. Sa NIV, for the foolishness of God is wiser than human wisdom. Amen? And the weakness of God is stronger than the human strength. Kuyaw kayo mga igsuon. No? Ang kaluyahon sa Ginoo is kusgan pa, stronger pa than kaysa sa ato ang kusog. Throughout the Bible, God did the impossible. Kasagara nga ginabuhat sa Ginoo, kung magbasa ka sa pulong sa Ginoo, magbasa ka sa Bible mga igsoon, God doesn't do anything normal. Usa sa nakita na ko nga example, isa dihang gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unsa man iyang gigamit? Pinaagi sa iyahang pulong. Tama? Mingon ang Ginoo, manaay mga mananap. Ang gawas ang mga mananap. Hello? Manaay mga prutas, no? Mga tanom. Nang gawas ang mga tanom. Normal ba na igsoon? Dili na normal. Amen? God doesn't do anything normal. Hallelujah. Now, sa Psalm 33 verse 9,
Salmo 33, Kapitulo 33, versikulo 9. Kay sa pagsulti niya, nabuhat ang kalibutan. Nagmando siya ug nahimo ang tanan. Amen? For he spoke and it came to be. He commanded and it stood firm. Unsa pa mga igsoon, nagibuhat sa Ginoo. Si Shadrach, si Meshach ug Abednego sa dihang gilabay sa kalayo. Sa nahitabo, nasunog ba sila? Wala. Amen? No? Dili na normal. Dili na kasarangan nga gibuhat sa Ginoo. God doesn't do anything normal. Amen? Hallelujah. Imposible kaayo mga igsoon. Kung usahay gani, mainitan mo gawas taog tungang udto kaayo. Sakit gani kaayo ang init, tama? Usahay mo imong sakyanan nabulad sa init, inighawid nimo sa manubila, piting inita. No? Pero sila gilabay, no? Gilabay sa kalayo, pero buhi ra gihapon mga igsoon. Dili normal nga gibuhat sa Ginoo. Imposible pero nahimo sa Ginoo. Hallelujah. Sa pa, gipakaon sa Ginoo with manna from heaven. No? Ang mga katawhan niya, inigawas nimo. Grabe, inigawas, nanay pagkaon. Di na ka maghago. Wala na kay buhaton, naanas, gawas. Dili na normal. Amen? Hallelujah. God doesn't operate things normally. Si Peter, kahinamdom ko mga igsoon, sa dihang gipriso siya, kung imong basahon ang Bible, si Peter gipriso sa inner cell, sa pinakatunga, no? Kung prisuhan ni, daghag mga cell diha, daghag mga priso, daghan kay mga room, no? Then diri sa tunga-tunga, kanang lisod gyud nga makagawas. Yun sa gibuhat mga igsoon sa mga sundalo. Kadinahan pagyud siya. Ikadinahan iyang kamot, ikadinahan ang tiil, dili pagyud siya ra. Gikadinahan pagyud gisumpay pagyud sa mga sundalo. O gamay niyang lihok mahibal-an gyud siya nga moikiya siya. Pero unsay nahitabo mga igsoon, nakagawas si Peter, pinaagi sa gahom sa Ginoo. Imposible pero nahimo sa Ginoo. Kung si Peter imposible gyud mga igsoon, dili niya kaya, pero diha sa Ginoo all things are possible. Hallelujah. Pag ang Ginoo na gani mo trabaho, ang imposible mahimong posible. Thank you, Lord. Kita nimo na siguro kay gidamgo sa imong kinabuhi, na kay gidesire, na kay gitinguha, nga murag imposible na gini mahitabo, Lord. Pero sultian ti ka mga igsoon, diha sa Ginoo tanang butang posible. Hallelujah. Si David, nakikatubang kang Goliath, usa ka higante, matud pa sa pulong sa Ginoo, he was trained as a warrior. Bata pa siya, nagdako siya nga warrior. Pero si David walay training. Pero unsa nahitabo mga igsoon, napilde niya. Imposible, pero kaya kaayo sa Ginoo. Hallelujah. Napa igsoon. Dira sa Bible, dunay mananap nagipaistorya sa Ginoo. Kabasa pa mo, ana? Akong basahon para sa makabalo mo. Sa Numbers 22, verse 22 to 30. Kuya, okay no mga igsoon? Imposible, pero nahimo sa Ginoo. Hallelujah. Sa Numbers 22, verse 22 to 30, apan nasuko ang Ginoo kay miuban man si Balaam, busa gialihan sa anghel sa Ginoo ang dalan, aron pagbugong kang Balaam nga nagsakay sa asno. Uban sa iyang duha ka sulugoon, ug nakita sa asno ang anghel sa Ginoo nga nagbarog taliwala sa dalan, nga naggunit og espada. Busa ang asno mitipas sa dalan, ug mipaingon sa uma, ug gilatos ni Balaam ang asno, aron mubalik sa dalan. Unya ang anghel mibarog sa sigpit nga agianan, tunga-tunga sa parasan diin may paril nga mga bato. Sa isig kakilid, ug sa pagkakita sa asno sa anghel sa Ginoo, namidpid siya sa paril, ug naipit ang tiil ni Balaam. Busa iyang gilatos pag-usab ang asno. Unya ang anghel sa Ginoo mipadayon sa unahan ug mitindog sa dapit,
nga sigpit kaayo, diin malisod ang pagtipas sa tuo or sa wala. Sa dihang nakita sa asno ang anghel sa Ginoo, milubog kini og misamot ang kasuko ni Balaam og gibunala niya ang asno sa iyang sungkod. Unya gipasulti sa Ginoo ang asno ug kini miingon kang Balaam, unsa bay nabuhat ko kanimo nga imo man akong gibunalan? Sa makatulo, giingnan ni Balaam ang asno. Nagstoryahanay sila mga igsoon. Ang asno ug si Balaam. Og miingon ang asno kang Balaam, dili ba ako ang imong asno nga maoy imong gisigihan pagkabayo hangtod karon? Nag-ingon ba ako niini kanimo kaniadto? Og si Balaam miingon, wala. Dili normal. Hello? Muna kahuna-una ko ba? Biblical siguro ning cartoon characters, no? Bitaw. Kailangan mga kingkoy ba nga, may istorya. Hallelujah. Imposible. Pero gibuhat sa Ginoo. Amen? God doesn't do anything normal. Amen? That is why, what makes the impossible possible? Kaya ang Ginoo, dili siya maghimo og mga normal nga mga butang. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Ikatulo. Pero sa dili padayon mga igsoon, kung normal na nimo nga ingon ana ray mong kinabuhi, dunay buhaton ang Ginoo nga dili normal sa imo ang kinabuhi. Kung normal ra nimo nga gubot imo ang kinabuhi, kung normal ra nimo nga murag wala na kay gana sa mga butang sa Ginoo, andam-andam igsoon, dunay buhaton ang Dios nga dili normal sa imong kinabuhi. Hallelujah. Amen? Amen. Ikatulo, what makes the impossible possible? Ikatulo, God doesn't operate the way that we do. Amen? Wala naglihok ang Ginoo the way that we do. Kung unsa may ato ang ginabuhat, dili parehas sa Ginoo. Ang Ginoo lahi sa tawo. Amen? Ang iyang hunahuna lahi sa hunahuna sa tawo. Sa Isaiah 55, chapter 55, verses 8 to 9. My thoughts are nothing like your thoughts, says the Lord, and my ways are far beyond anything you could imagine. For just as the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Amen? Ang atong hunahuna, dili pareha sa hunahuna sa Ginoo. Labaw ang hunahuna sa Ginoo igsoon. Just as the heavens are higher than the earth, sama sa iyahang pamaagi mga igsoon, labaw pa sa ato ang pamaagi. Sometimes His ways not make sense to us. Pero kabalo ka mga igsoon, diha sa Ginoo, ang mga butang nga imposible, mahimong posible. In fact, impossible is wala sa bokabularyo sa Ginoo. Amen? All things are possible diha sa Ginoo mga igsoon. Now, yes, kanunay ta nagisgot ginina nga ang Ginoo walay butang nga dili niya kaya nga buhaton. Tanang butang posible sa Ginoo. Amen? Yes, tinuod na. Pero there is one thing that we need to experience possible things. Dunay usa ka butang atong gikinahanglan mga igsoon aron makasinati ta og kanang mga butang nga posible og mao na ang atong pagtuo. Come on, say it with me. Faith. Ang pagtuo nato mao na makapahimuot sa Ginoo. Nga ng Bible sa Hebrews, but without faith you cannot please God. Di ka makapahimuot sa Ginoo. Una nga ang pinakagikinahanglan nato aron maka-experience ta sa mga butang nga posible nga buhaton sa Ginoo is ang ato ang pagtuo mga igsoon. Mark chapter 9 verse 23. Jesus said to him,
Mark 9:23. If you can believe, balik ko na ko, if you can believe, kung mutuo ka, all things are possible to him who believes. Kinahanglan di ay pagtuo mga igsoon. Mahimo lang mga butang sa atong kinabuhi posible sa dihang dunay pagtuo. Amen? We are only able to achieve what we are able to believe. Amen? Ang mga butang nga maangkon nato, we are able to achieve, makaangkon ta sa mga butang nga ato ang gituohan. Amen? We are only able to achieve what we are able to believe. Hallelujah. Matthew 21, verse 22. And whatever things you asked in prayer, sa sunod mga igsoon, believe, tuuhan na to. Amen? And, unsay saad sa Ginoo, you will receive. If you can believe, it is possible. If you can have faith for it, mga igsoon, you can see it happen. Amen? Doon na kay tinguha sa mong kasing-kasing, doon na kay desire sa dihang atong apilan og pagtuo, tuuhan na to. You can see it happen. Amen? Unsa dining faith? Sayon sa Bible, faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. Ebidensya sa mga butang nga wala na to makita. Ato ang pagtuo. Amen? Hallelujah. Now, 2 Corinthians 5:7. 2 Corinto, for 5:7, yes. For we live by faith and not by sight. Amen? Nagkinabuhi ita sa pagtuo. Amen? Dili sa ato ang nakita. You can't live your life by what you see. If you live by what you see, you will live in fear rather than faith. Kaya kasagara mga igsoon, kung magkinabuhi ta sa mga butang nga ato ang makita, kasagara magkinabuhi ta sa kahadlok. Especially sa Facebook, daghang kitag makita ang ato ang mga cases karon nagsaka, no, dunay wala nag-ubos ng saka, no? Pero kag mahadlok, dili man mo makita, di mo mahibalaan. Di ba? Pero kung magkinabuhi ka sa pagtuo mga igsoon, when you're walking by faith, you will start looking at your situations and saying, all things are possible diha sa Ginoo. Amen? Alang sa conclusion, walay dili kaya buhaton sa Ginoo mga igsoon. Sa man imuhang experience, sa man imuhang giatubang karon, wala ko kabalo. Pero when you surrender your life diha sa Ginoo, allow Him, no, nga mamuhat siya sa imuhang kinabuhi. Ang mga butang nga imposible, kaya kay buhaton sa Ginoo. He can heal. He can do everything. Amen? God moves when we believe. To ba ka na igsoon? Nga sa dihang mutuo ta, ang Ginoo maglihok mga igsoon. Yes, gamahanan ang Ginoo, mahimo niya ang tanan. Pero ang makapalihok sa kamot sa Ginoo, na mga nga muhimo sa mga butang nga imposible, himuon niyang posible is ang ato ang pagtuo. Una, ayaw biya sa imong pagtuo diha sa Ginoo igsoon. Yes, matest atong faith, pero dili ta mo biya sa Ginoo. Amen? Matud pa sa usa ka pastor, nalimot ko kinsa to nga pastor yun siya. A faith that cannot be tested cannot be trusted. Amen? Muna nga, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka kung gisulayan imo ang pagtuo. Amen? Hallelujah. Kanunay ta magpapuno sa presensya sa Ginoo. Amen? Sa imo ang kinabuhi, allow the presence of God
nga mupuno sa imuhang kinabuhi. Gani si Salmista David ingon siya sa Psalms 51 verse 11, "Do not banish me from your presence, and don't take your Holy Spirit from me." Muna ang iyang awit, muna iyang pag-ampo sa Ginoo. Nga Lord, no, kay mong tanawon si David is a man after God's own heart. Muna iyang desires iyang kinabuhi. Og ako ang prayer karong gabi una igsuon, maupod na ato ang pag-ampo. Amen? Muna ang desire sa atong kasing-kasing. Namingon ta sa Ginoo, especially sa atong time karon. Lord, do not banish me from your presence, Lord. And don't take your Holy Spirit away from me. Amen? Muna atong pag-ampo. Hallelujah. Itagkos ni sa imong kasing-kasing mga igsoon. Kani nga mga bersikulo. Philippians 4:13. Memorize na siguro nato ni. Pero dili lang taman nga ato ang memorizon. Kundi atong tugutan nga magministeryo sa ato ang kinabuhi. Sa atong kasing-kasing. Philippians 4:13. Muna akong ibilin nga mga bersikulo. Ito na ning gibasa ganina. I can do all things through Christ who gives me strength. Amen? Luke 18:27. What is impossible with man is possible with God. Amen? Ato daw tagaan o kusog kaay nga pagpakpak ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Salamat Lord. Salamat kaay Ginoo sa imong pulong. We honor you and we worship you tonight. Salamat sa imong pagdasig kanamo. Lord, pag-encourage kanamo, pag-enlighten kanamo Ginoo. Nga diha kanimo Lord. Pinagi sa mong pagtuo Ginoo. All things are possible Lord. You are unlimited Ginoo. Wala kay limitation Ginoo. Lord, dili normal kasagara imong ginabuhat Ginoo. And Lord, salamat kaayo Lord sa imong presensya sa imong kinabuhi. Lord, salamat muli mi Ginoo nga nadawat na mo imong pulong nga nagministeryo sa mo ang kasing-kasing. Daligon imong ngalan o Dios. Salamat kay sa imong pulong Lord sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Ang Ginoo magpanalangin sa matag-usan nato. God bless you guys. Hello! Tas atong kamot! Kadaugan! Amen! No, kadaugan kay ni ata. Salamat sa Ginoo. Kay numdum ko, salamat kayo gipaila-ila nato kung kinsa ning Dios nga atong gialagad. Kay usahay mudako man ang problema kaysa atong dako nga Dios. Nung matubang ta usahay ba, murag mudako ang problema pagsulay, makalimutan nga dako kayo nga atong Dios. Makalimutan nga dako kay itong Dios. Kay numdum ko sa usa ka tawo nga ning sulod diri ba ani nga building. Pagsulod niya diri ning hilak man siya. Tan-aw siya nako ning hilak siya. Kung ano mang ning hilak man ka. Ning hilak siya tungod kay nakita niya ang imposible nga gibuhat sa Dios sa usa ka babaye nga nagdumala ani nga tigumanan. Nakita niya ang imposible nga gibuhat sa Ginoo. Kaya nagtanaw siya nako sa building, suroy-suroy siya. Nagkilak yun siya. Sir kan magkilak man ka. Nisuroy naman ko siya dirin sa tanaw dako sa taas. Kaya nakita niya ang butang imposible nga gibuhat sa Ginoo. Gatukod ani nga tigumanan sa usa ka ordinaryong babaye. Wala gani maila, pero naila ang gamhana nato nga Dios. Amen. Ingon ana ba, gipakita ba ang imposible? Imposible biyo kaayo kung magunahuna ka. Kani nga natukod lang nga tigumanan, imposible kaayo ni nga natukod sa dako pod kaayo nga luti nga napalit nato 1,900 square meters plus kani nga building, it cost us almost 14 million. Walay labot kining atong mga gamit. Ang aton Dios wala imposible. Amen. Unsay pohuna nato? Pagtuo. Buhaton natong parte nato, God will do the impossible. Proven na kay na siya igsoon. Mo na nga ato na siya nga kuan kuptan ba, ato bitaw na siyang ibarog i-stand na to ba. Mustanta kay matud pa sa giingon sa atong magwawali, dili mga normal ang buhaton sa Ginoo, mga imposible para mahangangha ba. No? Kay kung parihara na to ordinary ang buhaton, parehara sa tao. So ang atong Dios imposible gyud.
So na mga imposibleng nangitabo sa imong kinabuhi, trabaho na sa Ginoo. Amen? Gibago ka. Di ka kabago. Posible na? Posible. Imong bana nga naluwas, imposible man naluwas akong bana, grabe. Pero naluwas, kay posible sa Diyos ang mga imposible. Amen? Palakpaki ang Diyos. Hallelujah. Siguro imposible kang maluwas, pero naluwas ka. Oh, si Paul, imposible maluwas. Manglulutos, ipang priso ang mga Kristohanon. Pero sa diyang milihok ang Diyos, wala imposible. Nahimong si Paul, nahimong bantugan nga apostoles ni Jesus Christ because sa Diyos wala imposible. So kung nag-ampaw ka sa imong mahal sa kinabuhi nga pamaluwas, grabe kay imong bana ka manglulutos, padayon lang buhat imong party. Pray. Do not give up sa imong pagtuo. Kaya mo give up bitaw, wala na. Matapos ang tanan, di ka kakita sa mga imposible. So atubangon nimo, atubangon nato ang kalibutan nga makita sa mga butang nga imposible nga makita sa tao pero posible atubangan sa Ginoo. So dunay awit sa mga bata nga nag-ingon, ang Dios dako kusgan o gamhanan walay butang nga dili niya mahimo. Ang bukid iya, ang kadagatan, ang kalibutan iya man. Ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang nga dili niya mahimo. Ning saka ba imong pagtuo karong gabi na? Basig do na kay gatubang balatian, walay posible. Imong pagtuo mo imong puhunan. Padayon sa pagtuo. From sinugdan to katapusan, maubugto ang ginahawa, naghihapon ka sa pagtuo. Wala imposible. Mubalik ang Ginoo, madala ka. Amen? Wala imposible. Ikso na inay mong dapat, pabilin sa Ginoo. Padilin sa pagtuo. Amen? Kaya nga tong Diyos, mga butang niya, ginabuhat, dili ordinaryo. Amen? Mga butang imposible, no? So, imposible sigurong makabalay ka, imposible nga madato ka, pero nadato ka. Imposible siguro nga mailan ka, pero imposible makapasar, pero nakapasar ka. O sa imong gibuhat, nagpadayon ka, bituo ka, ibuhat ka sa imong party, and God does the impossible. Manindog ta mga igsoon, o kantaho na to ni mga kanta sa bata. Atong pahinmundo mo, atong kaugalingon, ang kabalo mo ani, ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang, dili niya mahimo. Balik! Ang Diyos, kamoy aksyon! Kusgan o gamhanan, walay butang, dili niya mahimo. Ang bukid iya, ang kadagatan, ang kalibutan iya man. Ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang, dili niya mahimo. At tubangay mong tapat, ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang, dili niya mahimo. Ang Diyos dako, at tubangay mong abay mong pares, kani pares. Ang bukid iya, ang kadagatan, ang kalibutan iya man. Ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang, Kadyon lang. Murag ko natarong ang atong atbang, no? Kanisiya mo atbang. Kanisiya mo atbang. Kanisiya pares. Sige. Dirira ka mo atubang, dirira. Kaning diri nga say, naray mo, wala kay pares. Oh, wala. Okay. Aron atong matulo nga. Atong giingnan ang atong kauban. Ayaw kaluya kay atong Dios dako. Ang tanami mo kamen. Ready ko. Ang Diyos dako,
makalimot mi usahay, O Dios. Unsa ka kagamanan, unsa ka kadamo. Gusto mig mga kita mga butang imposible, Ginoo. Dili normal, Ginoo, nga kinabuhat, Lord. Gusto mig misenate, Ginoo. Among pagtuo, among ipabarog diyan nimo. Buhato na mo mong party, Lord. Padayon ming mudool nimo, padayon ming mangayon nimo, padayon ming Ginoong mangita nimo. Padayon ming manuktog nimo. Padayon ming magdepende nimo, musalig nimo, mulaom nimo. Dili mi malimot tonight. Walay butang imposible nimo, Lord. Oh God. Hallelujah. We just worship you, God. We just worship you. Salamat sa daghang gibuhat nimo sa daang tugon, sa bagong tugon. Ug sa among panahon karon, Lord. Ni ami, because imposibleng butang ginabuhat nimo sa among kinabuhi. Lord, kano nga kamot nga gibayaw, Ginoo. Walay mo give up, Lord. Walay mo biya nimo, Ginoo. Walay magduwa-duwa nimo, Lord. Oh God, hallelujah. Thank you, Lord. Ang mga kamot, Ginoo, liguna. Kay mao ni Ginoong Dios, nag-represent ni Ginoo sa among pagkatao, Lord. God, hallelujah. Kung sa may nagbalatian karon, Ginoo, wala imposible na nga ayo na sila karon sa ngalan ni Jesus. Lord, antang walay trabaho, Ginoo, nga nangayog trabaho, wala imposible ni mo makakaplag og trabaho, Lord. Ang mga wala pa maluwas na mo, mga loved ones, maluwas na, kaya pita ka mo balik, Lord. Wala imposible ni mo. Na nagkinanglag balay, makabalay na, Ginoo. Makakaplag na, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Bulambo, Lord, ang mga buhat sa mga kamot. Kaya wala imposible ni mo, Ginoo. All things are possible to those who believe, Lord. Believe, Lord. Salamat, Ginoo. Dalagon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong padayon pagpaligo na mo sa among relasyon uban nimo ug sa madaghang pangbutang nga buhaton nimo sa amoa aron makita sa kalibutan nga alagad mig Diyos sa mga imposible. We give you praise, God, in Jesus' name. Kusog nga palakpak!